katapusan. Mahanaw ang tanan, bisan kalibutan. Mahanaw sa lamang ang magpabilin ang pulong mo. Dili mausap ang saan mo, na ako daton sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo lalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana. Nagtudlo sa tanan, katawhan mo iandam. Ang Biblia kumpleto na, na akong buhing giyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo lalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Huwag makalabaw kanin mo, Isus. Huwag makatupong sa ngalan mo, Diyos. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Huwag makalabaw kanin mo, Isus. Huwag makatupong sa ngalan mo, Diyos. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Bisan asa ako makaabot, bisan asa ako padulong ang balang. Tugamhanan mong pangalan, kanunay kauban, kanunay natagpos Panginoon.
Sa pangalan mo, Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Ang kalipay dadas ko katapawan, naalang kanimo, na mo makaplaga ang pagtuon. Gumao paglaong ko, ikan kini kanimo, dahil pasalamat alang lang kanimo. Sa pangalan mo, Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Iyago, gigunitan mo pa ayo, tag-iyak ka sa kinabuhi ko, ipangga mo ako. Ugi mahal mo pa ayo, busaan niya ako, aron sa patay sa pangalan mo. Sa pangalan mo, Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Sa pangalan mo, Jesus, kumplito sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ngalan mo. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Salamat o Dios sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios sa adlaw nga imong gidugang sa matag usa namo kakinabuhi. Puno sa panalangin, puno sa imuhang pagpanalipod, ang matag Pinoy-anan nga midangop kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat na usab sa imuhang pagkamaayo kanamo, sa imong pag-atiman ug sa imong pagpamuhat sa matag usa namo kakinabuhi. Salamat o Dios sa maayo nga adlaw ay imong ipasinati kanamo, puno sa panalangin, puno sa kadaogan, puno sa kaayuhan, puno sa kaluwasan. Kanunay namong ipasalamatan ka o Amahan. Dios nga magkakagahom niya kami o Dios aron sa pagpamati na usab sa imong mga pulong, aron na usab sa pagdawat sa imong mga mensahe, mga pulong nga mao'y giya kanamo, mga pulong mga mensahe may mutudlo kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga naghatag kanamo og kadaogan, naghatag kanamo og kalampusan, naghatag kanamo og panalangin, naghatag ka kanamo o Dios og kaayuhan, kabag-uhan, labaw sa tanan Ginoo, sa kalipay kalinaw katagbawan nga mao'y among masinatian sa among pagpuyo karon sa kalibutan. I declare blessing Ginoo sa ako mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang pagpanarbaho,
naa karon sa ilang pagnegosyo. Walay laing maalagaran, walay laing mapasidunggan sa matag usa namo kakinabuhi kundi ikaw. Nga sa tanan namong pagkabuhaton, sa tanan namong pagkahimuon, amo kang maalagaran, amo kang mapasidunggan. Sa kumakaigsunan nga naa karon sa ilahang dapit, nga karon silang Pinoy-angan. Sa ilang pag-atiman, sa ilang mga kabataan, padayon ka o Dios nga nagpahinumdom ka na. Padayon ka nagatudlong, nagagiya sa among kinabuhi, Amahan. Aron kami makahalad kanimo diha sa among pag-atiman, sa among pagbuhat sa mga bulhaton nga imong gisalig kanamo. Bless Ginoo mo mga kaigsuonan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar, sa nagkalaing mga nasod. Amo mga kaigsuonan nga naa sa gawas sa nasod, I declare blessing. Amo mga kaigsuonan nga imong katawhan nga naa karon sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao, 82 ka probinsya sa tibuok Pilipinas, I declare Ginoo nga ang tanan nga nagpuyo niini ngan mga nagtuo misalig kanimo imong panalanginan ining adlaw. Ug kanunay nakong gideklara o Dios ang imong pagpanalangin sa mga kaigsuonan nga naa karon sa gawas sa nasod. Padayon ka o Dios nga mag-uban mga protection kanila. Diin malig-on kanunay ang ilang pagtuo. Naa kanunay ang paglaom o paghigugma kanimo. Dili lamang sa pulong kundi imo gayong masaksihan o imo gayong makitaan masudong diha sa among mga buhat, Amahan. Tungod na sa imong pagtabang kanamo. I declare blessing right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. O amen. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanato ni ining adlaw. May buntag mayong pakiguban, dalaygon ang Dios nga magpanalangin. Dalaygon ang Dios nga naghatag kusog, dalaygon ang Dios nga nagtagbo na usab sa atong mga gikinahanglan. Atong ipadayon ang pag-share sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko ngadto sa atong mga kailag higala aron masayod sila nga nakig-uban na usab ta sa atong programa nga walay laing gisgutan kundi ang mga pulong sa Dios nga mo'y mugiya kanato samtang nagpuyo patas kalibutan. So ako mong kung gidasig mga igsoon, akong gidasig yun ang matag-usa sa pag-share na ini para sa atong pagsugod sa paghisgot sa pulong sa Dios. Ato na nga mahatag ang atong hunahuna, atong kasing-kasing sa pagpamati gayud sa mga mensahe sa Dios na ining kabuntagon.
Oras sa tong programa alas 4:53 na sa kabuntagon. Ako nagtuo nga ang matag usa nato ipanalanginan sa Dios. Ako nagtuo nga ang tanan giubanan o giproteksyonan sa atong buhi ng Dios. Walay nakulang nato. Iyatang giatiman, mapisikal, spiritual, pinansyal, even sa atong emosyonal nga bahin. Tanan nga bahin sa atong kinabuhi gitagbo sa Dios, giatiman sa Ginoo. Aron maalagaran nato siya. Sa tanan natong pagabuhaton, siya kanunay nag-uban. Sa tanang dapit, naa siya aron ikaw ug ako iyang panalipdan. Gikan pa sa atong paghimugso hangtod karon, diha sa ato ang paghimugso diha sa plano sa Dios, sa pamaagi sa Dios. Hangtod karon giatiman ta sa Ginoo. Gipangga ta. Diha sa pag-atiman sa Dios dili nato kalimtan nga dunay mga kalisdanan, dunay mga pagsulay. Gani makasinati ta sa pag-atima kanang kaluyahon. Tungod kay maunay mga ilhanan nga nag-atiman ang Dios sa atong kinabuhi. Aron masinatian nato ang ihang pag-uban, ang iyang pagkagamahanan. Iyang gitugot nga dunay mga masinatian nga mga pagsulay sa ato ang pagpangalagad. Matud pa sa mensahe gyud sa Biblia, ang normal nga ang tinuod og normal gyud nga Kristohanon kanang nakasinati og nakasinati gyud og mga pagsulay. Kay matud pa sa Biblia, sulayan magad ang bulawan sa pagkahaang atong pagtuo nga mas bililhon pa kaysa bulawan. Usa sa mga ilhanan nga nag-uban ang Dios diha sa ato ang pagpuyo sa kalibutan karon, kana bitaw naatay mga pagsulay apan wa gyapon ta mo biya kaniya. Wala gyapon ta mo mubulag sa plano sa Dios. Daghang mga klase nga mga pagsulay nga gipakita sa Biblia. Sulayan ta pinaagi sa paghalad sama ni Abraham. Sulayan ta sa diha nga nabatunan nato ang pagka maayo sa Dios, ang panalangin sa Dios, ang pagtagbo sa Dios. Kumbaga gitagbo ta sa Dios kaniadto, gipanalanginan ta pag-ayo sa Ginoo karon. Unya sa dihang gipanalanginan ta, gipangayo usab sa Ginoo. Gisulayan ta kon tinuod ba gyud ta nga walay laing makalipay nato, walay laing gitinguhan nato, walay laing pinakaimportante nato kundi siya. Sama kang Abraham nga ang gipangayo sa Dios ang pinakaimportante, ang pinakamahal niya nga anak si Isaac. Pero wala niya ihikaw sa Dios. Sa mensahe sa Dios mga kigsunan, gikan gyud sa paghalad sa tao ngadto sa Dios hangtod karon, ang gihulat sa Dios ang pinakamaayo. Maayo nga hunahuna, maayo nga kasing-kasing, maayo nga mga binuhatan. Ang gihulat sa Dios nga mga halad nga pinakamaayo. Dili lang mga butang. Mauna nga samtang nagpuyo tas kalibutan, ikaw ug ako giayo sa Ginoo. Ang giayo sa Ginoo nagpakita na sa tarong nga kinabuhi, tarong nga pagpanarbaho, tarong nga pagnegosyo, tarong nga mga matarong nga mga buhat. Maunay mga tao nga giubanan sa Dios,
gipanalanginan sa Dios, og ang tao nga damor nga gipanalanginan, damor pag yun ang kapiyalan or panalanginan pag yun sa mga butang nga gisaad sa Dios. Sa ato karong panag-uban mga kaigsonan, atong hisgutan ang mga ilhanan nga mga pinili nga mga katawhan, pinili nga mga kaliwatan. Kaduha, mga kahimtang sa mga hari nga or hari, ang mga pari nga mga priest, hari nga priesthood or mga balaang nasod or mga katawhan nga iya sa Dios. Mao ni ang ato rong hisgutan sa atong panag-uban. Kay kagabi man unta nato ni hisgutan tungod kay sa ato po nga sitwasyon diri, naamoy giapas gyud nga trabaho kagahapon dito mi sa lungsod unya medyo busy gyud. Pag-abot namo diri sa bukid, trabaho na sad. Unya daghan man gud ang angay gyud nga buhaton muna nga kagabi wala gyud ko ka live nga akong lawas, nagkinahanglan gyud siya pahuway para daw na napuntay kusog nga atong magamit karong adlaw. Nga nagampo ko sa Ginoo nga maka-live ko karon o gihatag sa Ginoo nga maka-live ta og nakig-uban karon sa atong programa. Dalaygon ang Dios, magpanalangin. Ato ta sa paghisgot sa pulong sa Dios mga kaigsonan. Akong gihangyo matag-usa sa pagkuha sa inyong Biblia. Ato ta sa pagpamalandong sa mga mensahe, sa mga ilhanan, sa mga tinuod nga mga pinili nga kaliwatan, pinili nga katawhan sa Dios, mga hari nga mga priesthood nga gisgutan karon, og ang mga balaang nasod og kining katawhan sa Dios. Aron ato ni nga mahisgutan mga kaigsonan, atong ablihan ang mga pulong sa Dios. Ablihan nato ang Biblia diha sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 10. Mato dinhi mga igsoon, panuol kamo sa Ginoo. Ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao apan gipili sa Dios ug ihang giisip nga bililhon. Sama sa mga batong buhi, panuol kamo o ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga mga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon o makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kay ang kasulatan nag-ingon, gipili ko ang usa ka bililhong bato nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion, ug ang mosalig kaniya dili gayud mapakyas. Kining batuha mahal kayo alang kaninyo nga nagtuo apan alang ni adtong wala mutuo. Ang kasulatan nag-ingon, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na matud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. Ang laing bahin sa kasulatan nag-ingon, kini mao ang bato nga makapandol sa mga tao, ang dakong bato nga makapapukan kanila. Nanuol sila kay wala man sila mutuo. Napandol sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios.
ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya, aron magsangyaw sa mga kahibulongang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluy-an kamo niya. Sa ato karon nga pagpamalandong sa mga pulong sa Dios, daghan kaayo nga mga kahimtang sa kinabuhi sa tao nga ato karong masayran. Kahimtang nato sa tubangan sa Dios. O gipakita dinhi mga kigsunan ang mga ilhanan sa mga tao nga giubanan sa Dios, gitawag sa Dios, gipili sa Dios, mga tao nga giangkon sa Dios. Ang pinakaimportante kining pulong nga giangkon sa Dios. Kay mao gyud nay pinaka sigurado nga makasulod og langit kanang mga taong giangkon sa Dios. Kaysa kita mo'y muangkon, kaysa tao nga mo'y muangkon apan dili di ay angkonon sa Dios. Ang atong paningkamutan sa atong pagpuyos kalibutan kanang kita mo'y angkonon. Kita mo'y ingnon sa Dios nga ikaw akong anak, ikaw ang akong katawhan, ikaw akong pinili nga mga harianong pari nga nangalagad, mga pinili nga mga katawhan nga gibalaan. Kaysa ang tao nga muangkon unya ang kahimtang ug ang kinabuhi dili di ay dawaton sa Dios. Dili nato kalimtan nga ang Dios nagpasidaan na sa matag usa nato kakinabuhi, nga nagpahinumdum siya nga dili gyud ang tanan nga magtawag kanako Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kundili kato lamang nagtuman sa kaubuton samahan. Kini giklaro sa atong Ginoong Hesus sa kadaghan nga mga libro sa Biblia nga atong makaplagan diha sa nagkalain-lain nga mga bersikulo or kapitulo sa Biblia. Nga si Hesus nagpasidaan nga dili gyud tanan nagsimba, dili tanan naghalad dawaton niya. Ibin sa panahon ni Cain ug ni Abel, pareho silang naghago, pareho silang naghalad, pareho silang dunay giilang Dios, pero dili pareho sila nga gidawat sa Dios. Sa panahon sa mga hari, ngadto na sa mga maghukom, ngadto na sa mga pari, ang kasaysayan sa Biblia mga kaigsunan, gikan sa mga Israelita sa ilang pagkaulipon dito sa Ehipto, hangtod gidala sila sa yutang saad, hangtod nga nakamatikod ang mga Israelita nga wala day sila'y hari ikumpara sa ubang nasod nga dunay hari, nangayo silag hari. Gihatag sa Dios si Haring Saul, si Haring David, si Haring Solomon. Napakyas ang alagad sa Dios sa pagdumala sa katawhan sa Dios pag-abot ni Haring Solomon, munang nabahin ang Israel, katawhan sa Israel sa duha ka nasod, sa Juda ug sa Israel. Og gidumala sila sa nagalaing mga hari o maghuhukom ngadto na sa mga kaparian. Pag-abot sa mga propeta, mga kigsuonan, pag-abot sa mga minor prophet, dito na nagsugod ang mga pari nga mibulag sa Dios. Wala na sila mubuhat sa ilang katungdanan, ingon nga mga alagad sa Dios. Sa kaysaysayan diha sa Biblia ato gyud nang makit-an. Unya niabot si Hesus. Pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo,
kita nga mga hintil nakadawat og kapasayloan. Kita nga mga hintil nakadawat og kabag-uhan, kagawasan, kaluwasan. Mao hinungdan miingon ang Biblia diha sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 10, kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaloy-an na kamo. Kay matud pa ni Apostol Pablo sa iyang sulat, gimarko ta, gisumpay ta. Unya kay gimarko ta, gisumpay ta, dapat mamunga ta. Kay ang sanga nga dili mamunga, balikon, putlon og balik, ilabay, unya malaya siya, magpaabot na siya kanusa sa isugnod. Mao gyud gipakita sa mensahe sa atong Ginoong Jesucristo nga ikaw ug ako gimarko ta. Ikaw ug ako nahimutang sanga diha sa usa ka punuan nga mao si Jesus Christ. Og ang tanang mga tao sa ato karong panahon, ato gyud makit-an nga gawas nun ang tao nga moangkon nga siya katawhan sa Dios, pinili sa Dios, siya iya sa Dios. Gani tungod sa pag-inang kunanay, naghilalisay pa ang mga tao. Ang tao moangkon binasi, ang ubang mga tao moangkon binasi sa relihiyon o sa simbahan. Ang uban sad binasi sa gitawag doktrina. Ang uban gibase nila sa Old Testament o New Testament. Mao na nga imong makit-an mga kaigsuonan nga ang tanang tao, ikaw ug ako, samtang wala pa moabot si Jesus, makit-an nato ang kagawasan sa pagpili. Makit-an nato ang kagawasan sa pag-angkon. Ikaw ug ako gitagaan tag kagawasan sa pag-angkon. Pero ang magpamatuod niini ang Dios. Kung tinuod ba ta nga mga katauhan sa Dios, tinuod ba ta nga mga iya sa Dios? Mao ni ang angay natong tukion mga kaigsunan sa ato ang pakiguban karon. Ang tanang mga tao nga muangkon nga sila katawhan sa Dios, atong makit-an nga lain-lain ang kahimtang sa mga tao sa tibuok kalibutan. Bisan gani sa diri lang sa nasod sa Pilipinas, lahi-lahi ang kahimtang gyud sa tao, pero pareho silang muangkon nga dunay Ginoo. Pareha silang muangkon nga nag-alagad og Ginoo. Pero lahi-lahi sila og kahimtang. Tungod na kay lain-lain sila og panabot. Lain-lain sila og pagsabot. Nganong nahitabo na siya nga lain-lain og pagsabot? Tungod kay lahi-lahi ang nadunggan. Nganong lahi-lahi man ang nadunggan? Tungod kay sa panahon nga si Ginoong Hesus nagtawag sa mga pinili o nagtawag sa mga tinun-an, dunay mga tinun-an nga wala makalahutay ni makalabang sa mga pagsulay. Pero nagpabilin sila nga dunay pagtuo sa Dios. Mahinungdan nga sa kaysaysayan pa lang sa mga tinun-an ni Jesus Christ nga maoy katawhan sa Dios, nga gihatagan sa Dios og kagawasan nga silang tanan mo angkon nga sila katawan sa Dios. Imong makit-an sa panahon ni Pedro, sa panahon ni Pablo, nagihanay na sila og kana bitang angkunanay. Naanay ibin sa pag-abot pagaling ni Hesukristo, naanay mga pakiglalis mahitungod sa Dios, mahitungod sa katawhan sa Dios. Hangtod karon mas grabe sa atong panahon karon ang pag-inang kunanay. Nga sila ang tinuod nga mga katawhan sa Dios,
Sila ang tinuod nga mga piniling katawhan sa Dios. Sila ang mga iya sa Dios. Pero lailahi ang pamaagi nga atong makit-an sa mga tao nga moangkon nga sila alagad sa Dios. Unsa kaha sa ato ang kinabuhi? Unsa kaha sa imong kinabuhi? Kinabuhi sa imong igsuon, kinabuhi sa imong pamilya, o kinabuhi nato? Muni ato rong tukion mga kigsunan. Kay kung imong sudungon, kung atong sudungon ang mga kanasuran mga kigsunan, pareho silang dunay giilang Ginoo. Pero dili pareho og Ginoo. Diri sa ato ang nasod, pareho nga dunay giilang Ginoo ug pareho nga midawat ni Hesukristo, pero dili pareho sila og kahimtang. Naay mga tawo nga midawat ni Hesukristo nga giilan nilang Ginoo, pero nagpuyo gihapon sila sa sala. Kay sa ilang doktrina, ang tao makasala og makasasala pagyod. Pero dunay mga tao nga nagtuo o Ginoo, pareho gyapon nagtuo ni Hesukristo, pero nakit-an sa Ginoo nga nagkinabuhing balaan, nagkinabuhing matarong. Ug usa ka pangutana, asa ta ana nga klase nga mga magtotoo? Og ato gyong makita nga sa Biblia, itagaan tagkagawasan sa pagpili, og sa ato ang pag-apply sa pagpili, asa dapit ang tinuod natong kahimtang. Sa pag-abot ni Ginoong Hesus, kita sa Dios tagsa-tagsang moatubang. Og moatubang ta dili sumala sa atong pagtuo, kundi sa atong mga binuhatan. Kay diha sa Dios, ang Dios muganti man sa atong mga binuhatan. Sa ato karon nga panag-uban atong nasayran nga tanang mga tao nagtuo o Ginoo, pero dili pareho ang giyukbuan. Dili pareho ang gibayaw. Ang uban, ang ilang gibayaw ang amahan. Dili ang anak, kay tao ra ang anak. Ang uban ming tuo og Dios, ning tuo Ginoo, pero dili ang anak maoy gibayaw, kundi ang inahan maoy gibayaw. Pero ning tuo gyapon sila sa anak ug sa amahan, pero ang gibayaw ang inahan. Doon na po'y mga tao nga mingtuo og Dios, mingtuo ni Hesukristo, dili ang amahan mo'y giduol, musampit yapon og amahan. Dili pod ang anak mo'y giduol, musangpit pod og anak, pero ang giduol kasagaran gyud ang inahan. Kay daghan pod sila nga basihanan, ug doon na po'y basihanan sila sa Biblia. Nandito sa kasal sa Kana, nahutdan og bino, walay laing gihangyo kundi ang inahan, ug ang inahan maoy mihangyo na kang Hesus. Pero kadto ra tong panahon na nga buhi pa ang inahan. Pero karon wala na laing buhi kundi ang amahan, ang anak, ang espiritu, kay sila mauman ang Dios. Kay sa inahan, ang tod karon imong makit-an diha nga, imong makit-an sa Biblia nga walay lain gyud nga namatay nga nabuhi kundi ang atong Ginoong Hesukristo. Mao na gipakita karon sa sulat og mensahe ni Pedro diha sa atong gibasa. Diha sa bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 8, ang gihisgutan diha bato. Ang bato nga gihisgutan mga kaigsunan walay lain si Hesukristo. Kay ang tinuod nga kahimtang ni Ginoong Hesukristo, pag abot niya diri sa kalibutan,
gisalikway siya sa mga magtutukod nga mao ang mga Parisiyo, mga Sadisiyo, mga magtutudlo sa balaod. Pero ang bato nga ilang gisalikway mao di ay ang pinakaimportanteng bato. Ibin sa lungsod ni Hesukristo, ibin sa lugar ni Ginoong Hesukristo diin siya nahimugso, gisalikway siya. Wala siya dawata. Ang gisalikway mao di ay ang pinakaimportante. Ilang gibugal-bugalan, ilang gipanamas-tamasan, gilangsang nila sa cross. Pero ang bato nga ilang gisalikway mao di ay pinakaimportante aron matukod ang tinuod nga kaluwasan, tinuod nga kabag-uhan ug tinuod nga panalangin nga mao'y gikinahanglan sa mga tao nga mao kita. Ang tinuod nga mga katawhan sa Dios gipakita diha sa Biblia ang mga ilhanan. Ang tinuod nga mga piniling kaliwatan, piniling katawhan, ang tinuod nga mga hari nga mga pari, sakop sa mga harianong mga pari, sakop sa mga balaang nasod, sakop sa mga katawhan nga iya gyud sa Dios. Mao ni ang ato rong hisgutan kung nahisakop bata. Ug unsa po'y mga gipakita nga mga ilhanan sa mga taong tinuod yod nga mga gibalaan sa Dios, giangkon sa Dios nga mga iya. Kaysa ako nang gikaingon kitang tanan, tanang mga tao pwede nga moangkon. Gawas nun ta nga moangkon nga kita alagad, kita mga katawhan sa Dios, mga iya sa Dios. Pero ang pinaka-importante gyud ang katong angkonon sa Dios. Dili tanang tao nga nagsampit og Dios, nagsampit og Ginoo, dili tanan angkonon sa Dios. Ang tinuod nga angkonon sa atong Ginoo katong mga tao nga nagtuman og nagkinabuhi sa kabuton sa Dios. Pero ang tao nga wala magkinabuhi sa kabuton sa Dios, bisan gani kung nag-ayos siya, bisan gani kung naghimo siyang milagro, bisan gani kung nakapapahawa siya ni Satanas, bisan gani kung nagsangyaw sa spulong ni Jesus, apan nagpuyo gyapon sa sala, si Jesus mismo dili mo angkon. Gani iyang giingnan diha sa Mateo 7, 21, 22, 23. Pag-abot sa 23, diha gisulat ang iyang buhaton sa katapusang mga adlaw. Namoingon siya, pahawa kamo, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala. Mao na nga usa sa mga hisgutan o gisintro sa ato karong nga panag-uban, ang tinuod nga mga tao nga angkonon sa Dios, katong mga tao nga nagkinabuhing balaan. Mao ni ang ato karong hisgutan. Tinuod ba ta nga mga piniling katawhan sa Dios? Tinuod ba ta nga nahisakop sa harianong pari? Tinuod ba ta nga nahisakop ta sa mga balaang nasod or balaang nasod? Tinuod ba ta nga mga pinili nga katawhan sa Dios? Mao ni ang mensahe nga ato karong hisgutan sa atong panag-uban. Ang atong tutukan nga bersikulo diha sa unang Pedro kapitulo 2, sugod 4 hangtod sa 10. Kining bersikulo 9. Pwede ra gyud na nimo nga tan-awon og basahon ang bersikulo 9. Unya naay mga cross reference nga gibutang diha sa
maong bersikulo nga nagpakita sa daghan pong mga bersikulo kung ang imong gigamit nga Biblia naa sa apps or naa sa cellphone, kanang bersikulo 9 dunay blue diha nga nagkoros nya inigpislit nimo diha, makit-an nimo ang mga bersikulo nga maoy mupatin-aw usab sa kinatibuk-ang mensahe. Ang ato rong hisgutan ang pagbahin-bahin aron makit-an nato ang mga ilhanan sa kinabuhi sa tao nga angkunon sa Dios nga iyang mga pinili. Diha sa bersikulo 9 atong makit-an mga kaigsuonan ang mga dagko nga mga mensahe nga angay nato nga pamalandungan. Una, piniling katawhan. Kining piniling katawhan mga kaigsuonan ato ning pisa-pisahon. Sunod, ang mga harianong pari. Unsa may mga gipakita sa mga harianong pari. Sunod, ang balaang nasod. Muna ikatulo, ang balaang nasod. Ikaupat, mga iya sa Dios, kanang mga katawhan sa Dios. Gikan sa piniling katawhan, harianong pari, balaang nasod, mga tao nga iya sa Dios, kining upat nagtrabaho ni siya. Og ang gitrabaho ni ini gisulat pod sa maong bersikulo 9. Usas mga ilhanan mga kaigsunan nga gipakita diha sa Biblia or sa bersikulo nga ato karong tutukan, ang tinuod nga piniling katawhan sa Dios, tinuod nga mga nahisakop sa harianong pari, tinuod nga mga nahisakop sa balaang nasod, o tinuod nga mga iya sa Dios, tinuod gyud sila nga nagsangyaw sa buhat sa Dios. Dili doktrina lamang, kundili mga buhat sa Dios. Diha sa pagsangyaw, dili lamang ang kahimtang sa pagsulti nga nakasangyaw ka. Wala magpasabot nga ako ra ang nakahimo sa pagsangyaw. Diha sa pagsangyaw, imong makit-an ang panagiusa. Dapat na ang panagiusa. Diha sa pagsangyaw ikaduha, dapat makita ang pagtinabangay. Kisa ako nang gikaingon, diha sa Biblia gipakita ang matag buluhaton sa matag tao, aron mas malampuson sila sa pagsangyaw sa mga buhat sa Dios. Ang isangyaw mga buhat sa Dios. Buhat sa iyang pagluwas sa tao, buhat sa iyang pagpanalangin sa tao, buhat sa iyang pag-uban sa tao, kinsa iyang proteksyonan, kinsa iyang luwason, kinsa iyang bantayan. Maunay isangyaw. Ang pulong pagsangyaw nagpakita na sa pagtudlo. Aron magsangyaw, diha sa pagsangyaw naagyon ang pagnagiusa ug pagtinabangay. Kay ang tao nga nagsangyaw mga kaigsunan, dili lang kay nag-inusara siya, kundili na ang panagiusa. Sama sa panahon ni Ginoong Hesukristo, sama sa panahon sa mga apostoles, samtang nagsangyaw ang mga apostoles, mga igsuon ko sa Ginoo, og nagampo sa amahan, kay maunay ilang buluhaton matud pa diha sa Buhat Kapitulo 6 na malandong sila nga ang mga apostoles namatikda nila nga nabisi naman sila sa mga buluhaton nga dili maoy sentro sa ilang pag-apostoles. Kay ila namang nakit-an nga
na busy sila sa ilang pag-apod-apod, sa mga panginahanglan, sa mga ilog, sa mga biyuda. Ug tungod kay na busy na sila pag-ayo, wala na gani nila makit-i ang uban nga mga biyuda nga wala pa diay kadawat. Mauna nga diha sa bersikulo kapitulo 6 sa buhat, naghilalis na ang mga biyuda nga mga lumad nga mga Grego, lumad nga mga Hudyo o mga Grego. O niya dito nakit-an sa mga apostoles nga kinahanglan sila nga magpili og mga kaatabang. Og mao na nga nahimugso ang 7 ka mga katabang sa mga apostoles nga gipakita pod ang mga gi-require mahitungod sa sulti sa balang espiritu. Nya dito nakit-an sa mga apostoles nga makahigayon na sila sa ilang buluhaton sa pagsangyaw ug pag-ampo. But ipasabot nga ang tao mga igsuon nga nagsangyaw sa pulong sa Dios dapat na asay kaabag. Og ang mga tao nga nahimong kaabag sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, nahimo silang kabahin. Nahimo silang kaparte sa trabaho sa atong Ginoo. Tinuod, diha ninyo wala mo magsulti. Pero sa inyong gibuhat, sa pag-share, sa pag-abag, sa pagtabang, daw sama na mo nga nagsulti smulong sa Dios. Sa ako nang gikaingon, nga ako ang nagtingog, apan sa diha nga inyo ning i-share, ngadtos inyong mga kaila, ngadtos inyong pamilya, nahimo ang kaabag sa pagsangyaw. I hope nga inyo ning nasabtan. Wala tuod mo magtingog, wala tuod mo magsulti, apan kabahin mo sa trabaho nga gipakita dinhi nga nagsangyaw sa mga buhat sa Dios. Atong pagpakan ang Ginoo. Katong mga tao nga dunay kalipay sa pag-abag, katong mga tao nga dunay kalipay sa pagtabang, katong mga tao nga nahimong kabahin sa pag-alagad sa Dios, nga walay pugong-pugong sa pag-abag, sa pagtabang sa mga buluhaton, diha sa pagsangyaw sa mga buhat sa Dios, gidawat na sila sa Dios. Ang tao nga gidawat sa Dios, dili gayud na kalimtan sa Dios sa panahon nga i-release sa Dios ang panalangin sa Dios. Timan-an nato nga ang Dios nga atong gilagaran, wala say saad nga kita silutan. Wala say saad nga kita lisod-lisoron. Ang iyang gisaad, luwason taniya, panalanginan taniya, tagbuon taniya, at timanon taniya, proteksyonan taniya, apan kinsa man ang mga taong makasinati niini. Katong mga tao nga dili lamang sa pagtuo, nga makit-an sa Dios, nga bisan sa buhat gisangyaw sa mga tao ang buhat sa Dios. Muna nga dunay kalahian gyud ang kahimtang sa tao nga igo rang naminaw, apan wala mo buhat. Igo rang nagkat-on, apan wala mo sunod. Kaysa tao nga nagtuo og nibuhat, kaysa tao nga mingtuo nagkinabuhi. Ikaw ug ako, mismo kita makasaksi gyud tas ato ganing kaugalingon nga kahimtang kaniadto. Kaysa akong kinabuhi mga kaigsuonan, kung ako ra manggay mulantaw sa akong kaugalingon og sa Dios, kay ang Dios ra may nasayod sa akong kaugalingon og ako mismo ang nakakita usab sa akong kaugalingon. Ako gyud makit-an ang kalahian nga kahimtang kaniadto og karon. Kaniadto sa wala pa ko magseryoso sa Biblia, mao ni ang akong kahimtang. Mao ni ang akong kinaiya. Mao ni ang ako ang makit-an sa akong kinabuhi. Pero sa dihang nagseryoso na ko og Biblia, sa dihang akong gisunod ang pulong sa Dios ug ang mga pamaagi sa Dios sa Biblia, mausad ni ang akong kahimtang, mausad ni ang ako ang nakita. So ako mismo makakita sa tinuod nga kahimtang sa tao nga nagtuo nga wala magbuhat, kaysa tao nga nagtuo
nga nagbuhat. Apan sa imong kinabuhi, ikaw ug ang Dios lamang mo'y nakakita. Siguro doon na may mga tao nga nahimong saksi sa imong pagkakristohanon, pero dili 100% nga nakakita silang kasing-kasing una-una. So ikaw mismo ang makamatikod nga sa mga kalahian sa imong kinabuhi kaniadto o sa imong kinabuhi karon, kung sa imong pagtuo dunay kausaban ang imong pagpangalagad. Buti pasabot kaniadto nagtuo ka Ginoo pero sige ra gyapon bisyo. Pero karon nagtuo ka Ginoo, wala na ka magbisyo. Kaniadto nagtuo ka pero wala magbuhat unsay pamaagis Biblia. Apan karon ning tuo ka apan gidasig ka nga magsugod sa pagbuhat, kay nakadungog ka diri sa ato ang programa nga ang tinuod nga pagtuo nga dunay resulta katong pagtuo nga nagbuhat sumala sa pulong sa Dios. Di man ta kakita og resulta sa tao nga nagtuo nga apan wala mosunod sa Ginoo. Mao na nga si Jesus miingon sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 28. Ako ran sikapon mga kaigsunan para kung dili gani ni wala gani ni Lucas pero murag na atos Lucas. Lucas 11:28. Ingon sa dinhi nga apan si Jesus mitubag bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman ini. So ang pinakaimportante katong mga tawo nga namati, katong mga taong mituo ug nagtuman sa mga pulong sa Dios. Kay daghan kaayo mga tawo nga nagtuo pero wala mo tuman. Imo nang makit-an sa imong kaugalingon mismo. Kana kung naa kay kausaban. Sa mga ako nakakita sa akong kaugalingon sa kahimtang niini kaniadto karon. Nagdala kog Biblia kaniadto, karon po nagdala kog Biblia. Pero dunay kalahian. Nagdala man tuod kog Biblia kaniadto, pero kulang ang pagbasa. Kulang ang pagkinabuhi. Igo ras pagbasa siguro. Igo ra gyud sa pagbasa. Pero mubasa ra pug kog naay mga tao kanang pagbasahon ra pug ko. Kay John imuhang bersikulo memorize nimo. Ay ikaw basa John. Wala gyoy kanang personal nga pagbasa. Kaysa ikumparar karon mga kaigsunan or sa milabay ng mga tuig. Ako nakit-an nga kung seryoso gyud ta nga mubasa magkinabuhi sa pulong sa nga naa sa Biblia, makit-an gyud nimo ang kalahian. Mao na nga ang tao nga panalinginan sa Dios, kato mga tao nga nakakat-on nga nagbuhat sa pamaagi sa Dios. So ato rong hisgutan mga kaigsunan kining mga ilhanan. Ilhanan sa mga pinili nga katawhan, mga piniling katawhan sa Dios. Ang tinuod nga mga piniling katawhan sa Dios mga kaigsunan kos Ginoo. Tao nga nahiusa kang Kristo. Maunay usas mga ilhanan gyud. Ang tao nga tinuod nga ilhon sa Dios nga iyang mga pinili. Kay sa ako nang gikaingon ikaw ug ako o ang tanang mga tao pwedeng mo angkon nga pinili pud ko sa Ginoo oy. Kamo ra di ay gipili, pinili sad ko. Pwede gani ka mo ingon ana. Pwede sad ko mo ingon. Pwede pud sila nga mo ingon nga mo angkon nga pinili pud ko sa Dios. Pero diha sa Biblia, dili kalimbong ang tao sa iyang kaugalingon kung nakakaton siya sa pulong sa Dios. Kay ang tinuod nga pinili sa Dios nga iya makatawhan katong nahiusa kang Kristo Jesus. Atong hinumduman ikaw ug ako sa wa pa ta makaila Ginoo, wala pa moabot si Jesus Christ. Wa gyud tay kasiguruhan. Kay ngano man dili man ta katawhan sa Dios kaniadto. Mga hintil man ta. Dili man ta mga Israelita. Sa itsura pa lang perting layo Sa mata
labi na sa hitsura sa dagway sa naong. Dili gyud ta mga Israelita. Sa dugo og kinaiya di gyud ta Israelita. Kanus aman ta nahimong kabahin or nahimong kadugtong, nahimong sumpay sa mga kaliwatan sa mga Israelita. Kumbaga, kay daghan manggod nga moangkon nga sila po'y mga Israelita, sila ang mga Hudyo, sila pod ang mga kaliwat ni Abraham. Daghan kay kong mga tao nga, daghan na kaayong mga panahon nga naka-encounter ko sa mga tao nga moangkon nga sila ang tinuod nga katawhan sa Dios, kay sila ang mga Hudyo. Gani ilang gigamit, dili na mga binisaya, dili na pod si Jesus ilahang Ginoo. Ang uban dili na Hesus, di na sila mulitok og Hesus. Yeshua na. Nya naana sila ay mga kanta nga dili binisaya, di pod in English, di pod Tagalog. Hebrew na. Hebrew na ang ilahang gigamit. Pero naa sila sa Pilipinas. Pero ang gipakita sa Biblia dili na mo ilhanan. Kay ang tinuod nga mga ilhanan nga ikaw kaliwat ni Abraham, mga igsuon ko sa Ginoo, tinuod tang nahiusa kang Kristo. Mauni usas mga ilhanan nga pinakaimportante nga atong masabtan. Kay dinhi nagsugod ang tinuod nga kahimtang nga kita ang kunon sa Dios. Kung nahitabo nis imong kinabuhi, di ka dapat mabalaka. Di ka dapat magduha-duha sa kaluwasan nga gitanyag nga atong nasabtan sa Biblia. Kung tinuod ni nga nahitabo. Kay kung tinuod ni nga nahitabo, ang Dios mismo, si Jesus Christ mismo mo angkon nimo kung tinuod ni nga nahitabo. Unsa may tinuod nga nahitabo? Galacia Kapitulo 3. Ablihin yung Biblia. Galacia Kapitulo 3 versikulo 26. 26, 27, 28. Ingon din Galacia Kapitulo 3 hangtod sa versikulo 26, 27, 28 hangtod ay 29. Pinaagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa pakighiusa ninyo kang Kristo Jesus. Importante gyud kaayo nga ato ning makit-an sa tagsa-tagsa nato kaugalingon. Dapat makakita ka ani nga nahitabo gyud nis imong kinabuhi. Dili lang kay pagtuo lang. Dapat nahitabo nga nahiusa gyud ka ni Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa naisumpay sa pakighiusa ninyo kang Kristo Jesus. Gisumpayan na pod sa versikulo 27. I hope sa inyong pagpaminaw karon inyo ning gibasa kining maong bersikulo ha. Dili lang kutob ra mo sa pagpaminaw apan walay basa-basa. Dili maayo nga kutob ra mo sa pagpamati apan wala mo ipagbasa-basa. Agawas lamang di mo kabalo mo basa ni adtong mga taong di kabalo mo basa kay gidawat pod sa Ginoo kung ikaw nga naminaw ngaming tuo ka nga ang iyang gibasa sa imong isuon tinuod gyud nga nas Biblia. Daw sama ra pod nga ikaw nagbasa. So diha nimo makit-an nga wala humana. Nagpadayon ang maong mensahe. Ang nagtuo pinaagi sa pagtuo na himong mga anak sa Dios sa pagpakigiusa ninyo kang Kristo. Nya gipakita dinhi kung unsa ang kahimtang sa pagpakigiusa. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo, busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Versikulo 28, busa wala nay kalainan sa mga Hudyo ug sa mga dili Hudyo. Wala nay kalainan sa mga Hudyo ug sa mga Hintil. Sa mga ulipon ug sa mga gawasnon. Sa mga lalaki ug sa mga babae. Mao na nga ang babae ug ang lalaki
sa diha nga nausa tinuod gyud kang Kristo, makasangyaw sila. Kay kaniadto ang makasangyaw lalaki ramang yun. Pero ang gipakita sa Biblia, sa panahon nga ang lalaki ug ang babae mahiusa kang Kristo, mahiusa diha kang Kristo Jesus, pareho silang makasangyaw sa mga mensahe sa Dios. O niya, ang gipakita dinhi kinaiya ni Kristo. Mao ni atong utingkayon kung tinuod ba ta nga dunay kinaiya ni Kristo Jesus. May nampuon, mapaubsanon, mapailubon, bisan kon kapila bugal-bugali, kapila lutosa, kapila hulgaa, hangtod nga gibitay sa dito sa cross, kanunay gyapon ang pagkamapasayloon. Mangumusta putas atong kaugalingon nga sa atong pagkahiusa kang Kristo ug sa atong pagkakristohanon, mapasayloon ba ta? Wala ba tay gidumtan? Mapasayloon ba ta? Kanunay tang gisulayan ana diha sa atong Pinoy-anan, sa atong simbahan, sa atong mga isig kataw, ibin sa inyong silingan. Mapasayloon ba ka? Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Mao ni pinaka-importante ang kinaiya ni Kristo, dili kinaiya ni Satanas. Busa wala nay kalainan sa mga Hudyo ug sa mga dili Hudyo, sa mga ulipon, sa gawasnon, sa mga lalaki ug sa mga babae, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Jesus. Kanus ata nahiusa sa dihang na desisyon ta nga magpabunyag. Pero daghang mga taong nagsangyaw, walay labot ang bunyag. Walay labot, dili importante ang bautismo. Pero dinhi gipakita sa panahon nga ikaw may desisyon nga nagpabautismo, nga nagpabunyag, didto nahitabo ang tinuod nga nahiusa ka sa Ginoo. Muna'y tinuod nga mensahe. Dili kay kulang. Dapat ang pagsangyaw ug ang pagpasabot sa buhat sa Dios kumpleto. Kay gikumpleto ni pagsulat ang Biblia. Wala ni kulang-kulangi. Pag-abot sa 29, kun kamo iya na ni Kristo, mga kaliwat kamo ni Abraham, ug madawat ninyo ang gisaad sa Dios. Gisaad sa Dios, mga kaigsunan. Unsa may gisaad sa Dios kang Abraham? Panalangin. Ang kadagaya, maubitaw nang mingon si Jesus diha sa Juan 10 versikulo 10, wala siya muanhi aron ka maglisod. Mianhi siya aron matagaan tagkagawasan gikas kalisod. Diin makadawata sa kinabuhing madagayaon. Dapat maunay atong sitwasyon karon. Madagayaon ta para mas madagayaon ta sa pagtabang, pag-abag sa mga buluhaton, kay damor ganitang mutabang, damor ganitang muhatag, damor tang nagtigom og bahandi sa langit. Mao gyud nay gipakita sa Biblia, pero dili tanang tawo nga nagtuo nagbuhat niini. Maubitaw nang si Jesus mingon, ang pagtuo nga walay buhat way resulta. Pero ang pagtuo nga nay buhat dunay resulta. Dunay resulta. Ibin ako mismo, mga kaigsunan, makakita sa akong kaugalingon kaniadto, nagtuo ko pero wala magbuhat. Kaysa may desisyon ko, umutuo ko ni mo, Lord, musunod. Dunay resulta. Kausaban, kabag-uhan, tinuod nga saad sa Ginoo. So diha makitaan, mga kaigsunan, ang mga tao nga piniling kaliwatan, piniling katawhan, katong mga taong nahiusa kang Kristo Jesus. Dapat nahitabo gyud na sa imong kinabuhi. Siguruha gyud nga nahitabo gyud na sa imong kinabuhi. Nga mingtuo ka, nagpabautismo ka, nagpabunyag ka. Dili nagpabunyag sa ngalan sa karatula. Nagpabunyag sumala sa gisugo sa Dios diha sa Biblia. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Dapat mauni nahitabo sa atong kinabuhi. Aron tinuod gyud tang mga piniling katawhan, mga piniling kaliwatan,
nga gitaniyagan gisaaran ni Jesus og wala nay katapusang gingharian. I hope nakasabot gyud ta ani. Dapat mao gyud atong nasabdan. Kay basig nagtuo lang ta, pero sa katapusan sa likoy di ay. Mao na nga ingon dinhi sa unang Pedro Kapitulo 2, 9 nga mao'y atong gitutukan nga bersikulo mga kaigsunan. Kamo mao ang piniling katawhan. Ang tinuod nga piniling katawhan sa Dios, dili lamang kutob sa pagtuo, kundili nagtuo og nagpabunyag, nagpabautismo, og nakabaton og kinaiyan ni Kristo Jesus. Ug wala na'y kalahian, mababae man ka, malalaki man ka, nagsangyaw nakasbuhat sa Dios, maubita ng ang piniling katawan sa Dios, ang sakop sa harianong pari, ang mga nasakop sa balaang nasod, ang mga sakop sa mga iya sa Dios, magsangyaw sa mga buhat sa Dios. Ingon dinhi, aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Tan-awa ra gud ng inyong Biblia. Bersikulo 9, Kapitulo 2 sa unang Pedro. Nahimo tang katawhan sa Dios, nahimo tang piniling katawhan sa Dios, nahimong nasakop sa harianong pari. Ato nang pisa-pisahon ron. Unsa ning harianong pari, unsay mga ilhanan? Napataron sa piniling katawhan sa Dios. Ang piniling katawhan sa Dios, dapat sure gyud ka nga nagtuo og misunod. Mao gyud nay siguruha sa imong ginabuhi. Isure gyud na. Kay kung tuara kas mga naminaw sa doktrinas ubang simbahan, wa ka mo sunod sa gisultis Biblia, manubag ka ana. Kay gisangyawan naman ka. Wala na ko'y tulubagon sa imuha. Ibin sa akong pamilya, ibin sa ako ang Pinoy-anan. Kaya nga ako ang trabaho, ang pagsangya o pagkinabuhi man. Mausab ang imong trabaho, ang pagsangya o pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang tinuod nga piniling katawhan sa Dios, una, tinuod nga nahiusa kang Kristo. Ug dunay mga ilhanan sa tinuod nga nahiusa kang Kristo na bago ang kinaiya, na bago ang batasan, dili kay paling-paling. Ang tinuod nga katawhan sa Dios mubarog. Maubitaw nang niingon si Jesus nga ang tao nga maalamon nagtukod og balay ibabaw sa bato, pero ang taong buang-buang nagtukod og balay ibabaw sa balas. Kumusta naman ang imuhang pagtuo? Asa man na gitukod? Diha bagyon na kang Kristo? Kawang lamang ang atong pagduol kang Kristo, pero atong pagtuo wala matukod kang Kristo. Kaya daghang mga tao sa tibuok kalibutan nga nagtuog, nagsampit ni Kristo, pero ang ilang pagtuo napundar simbahan. Doktrina simbahan, dili doktrina sa balang kasulatan. Bless kayo ka kung ang imong pagtuo napundar sa kanang nanukad gyud sa Biblia. Ang tinuod nga piniling katawhan sa Dios, mga kaigsuonan, nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay mauman ay kinaiyan ni Jesus. Atong hinumduman ha, ang tinuod nga niya kang Kristo, nakabaton og kinaiyan ni Kristo. Unsa may kinaiyan ni Kristo nga iyang gipakita? Ingon dayon siya, ako wala magbuhat sa akong kabubuton lamang, kundi sa nagpadala nako. Dapat maunay imo pong makit-an sa imong kinabuhi. Nagbuhat ta tungod kay maunay gusto sa Dios. Nagbuhat ta sa mensahe sa Dios, dili sa mensahe sa kalibutan. Kay mao man ay kinaiya sa atong Ginoo. Mianha ako, dili pagtuman sa akong kabubuton, kundi sa kabubuton sa nagpadala kanako. So ang tinuod nga mga piniling katawhan sa Dios, nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Unsa may pulong sa Dios? Pagbalaan kamo. Nya gitudluan ta unsaon pagkinabuhing balaan. Dili kay bistira ang balaan.
kinaiya way batasan. Walay batasan sa pastor, walay batasan sa pangulo. Kasagaran sa taong way batasan sa panahon nga naanay amutan. Munang sulayan ta sa atong pagpangalagad. Ibin sa mga buluhaton. Mailhan nimo ang tao nga seryoso nga nangalagad kay mauna sila ang muunong sa mga panginahanglan sa mga buluhaton. Di na sila magpugong-pugong. Nya sa panahon nga ilan ng buhaton, dili na nila itandi ni bisan kinsa. Ug bless kaayo ka kung maunay nakit-an sa imong kaugalingon karon. Dili na kami still pa nga Lord, i-bless ko kay gi-bless na ka kay sa imong pagbuhat muani gyud ka. Muna akong giingon sa ako ang mga kaila, sa ako ang mga estudyante. Kung giinaani ko, tungod kay dunay gibuhat ang Ginoo. Nganong nainani ko, tungod kay dunay gibuhat ang Ginoo. Gusto sa Ginoo nga, makit-an nimo ang iyang himo sa imong kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga makakita ka. Dili ka makakita kung walay nagpasabot nimo. Munang bless kaayo ka nga niining taknaa nakasabot ka. Yes, ang mga taos tibok kalibutan bisan gani sa Pilipinas pwede sila mo angkon. Katawhan ko sa Dios, katawhan ko sa Dios. Kami ang tinuod nga katawhan sa Dios. Pero ang tinuod nga katawhan sa Dios, tinuod nga naiusak kang Kristo. Ug ang tinuod nga naiusak kang Kristo nakabaton sa kinaiya ni Kristo. Mao na niingon si Apostol Pablo, bisan kinsa ang nahiusak kang Kristo, bag-o na siya, ang daan milabay na. Mao ba nay atong nasaksihan sa atong kaugalingong karon sa atong pagkakristohanon? Ang pulong daan na. Ang pulong daan nagpakita na sa mga kinaiya, mga pinulungan, batasan, nga way hinungdan. Pero ang tao nga bag-og pinulungan, bag-o nga batasan, bag-og kinaiya, bag-o nga pangandoy, panglangit tanan. Amen? Sunod nga ilhanan mga igsuon nga katawhan sa Dios. Nagsunod gyud sa Dios. Mao bitaw na niingon si Jesus nga, sunod mo nako. Si Pablo miingon sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1, sunod mo nako, ingon nga ako nagsunod kang Kristo. So kung dunay mga nagwali sa imong kinabuhi, kung dunay nagpastor nangulo sa imong kinabuhi, tan-awa kung kana sila nagsunod ba ni Kristo. Kung nagsunod sila ni Kristo, sunda sila. Kay basig gisunod ninyo pud sila, unya wala ra po mo magpakabana. Kung nagsunod ba sila ni Kristo, masaag sila, saag pa sila, utro po kang masaag. Maubitaw na doon ay pasidaan sa Dios, pasidaan si Jesus, nga ang buta, nagiya sa buta, pangpangyod ang ilang padulngan. Muna nga, kung naa kay pastor, naa kay magwawali, doon na kay pangulo diha sa inyong simbahan, trabaho nimo ang pagpakisusi. Trabaho nimo kung pagtanaw kung pagpakisayod kung kana sila nagsunod ba ni Kristo. Kay mo na giingon ni Pablo, sundan ko ninyo. Ingon nga nagsunod ko kang Kristo. Unsaon man nila pagkabalo nga nagsunod si Pablo ni Kristo kung wala sila magbasag Biblia. Igo ra silang naminaw. Maubitaw na nga, ikaw ug ako diri sa atong programa, gidasig yung kang basag Biblia. Pangutana, asa naman ka karon dapit nagbasag Biblia? Sure ba ka nagbasa kag Biblia? Kay ang pagbasag Biblia, mao ang pagpakigsulti sa Dios. Mao ang pagpakigsulti sa Dios. So naapata mag-discuss mga kaigsuonan sa
mga piniling katawhan sa Dios. Tinuod nga ni usa kang Kristo, tinuod nga nagtuo sa pulong sa Dios, nagkinabuhi sa pulong sa Dios, nagsunod sa gusto sa Dios. Kanang gusto sa Dios, mao nay pinakaimportante. Si Jesus miingon nga unaha pag pangita ang gingharian sa Dios. Unaha ra gyud ang Dios. Ug pag kinabuhi sumala sa kabuton sa Dios. Di ba tanang butang ihatag ra ninyo? Nganong wala man ihatag? Kay kulang ang pagsunod. Kulang ang pagtuman. Speaking sa paghalad, muhalad rag na ikapin. Muhatag ra kung naikapin. Sulay bisag way kapin. Sulay ang Dios. Ako gisulayan gyud na nako mga kaigsunan. Before nga nakakita kog daghan kay mga offer sa akong kinabuhi. This is my testimony. Di na ako kalimtan. Nagpabuhi pa ko diha sa Mabulo extension. Juana extension Mabulo, Cebu. Nagpabuhi ko. Tigatiman ko og mga iro. Wa pa ko'y nakatunan. Gawas lamang sa paglimpyo, paghugas, pagsilihig, paguna. Laguna ko, garden ko dida. Ya hugas sa puyan nag-iro, hipos og mga hugas iro. Silihig didto, hugas sa kyanan. Pansadihan ni hangyo ko sa akong agalon, "Ma'am, sir, nata ko ihangyo." "Noon sa man John, pwede ba kong musimba? Kinamang ko ko'y simbahan." Ingon po si sir, "Wa di ka kasimbag kuyog-kuyog man ta kay kuan biya ka, driver biya." Unya, naabig ang akong amo sa usa, choir sila sa Alay sa Dios community. Choir gyud sila sa Sacred Heart Pires kanang naa sa Jerusalem. Kanang dako kay simbahan diha, Catholic Church. Nya atong tayma, nag-drive na ko nila. Unya, naapil pug kog kanta-kanta. Samtang mag-practice sila, practice pug kog ako Kay ilang pug kong paapilon. Apil pug ko, kanta pug ko diha sa Katoliko diha sa Jerusalem. Nya iniguli, trabaho, limpyo, hugas, guna. Kaya na may garden diha salon. Ay natabo mga kigsunan sa usan akong amo kay magsuon na sila. Nakita nila nga, atuunan akong amo, nakita nila nga angay ko nilang paeskwelahon. Una, nahitabo na nga daghang kayong offer. Katong nananghid ko nga, "Ma'am, sir, pwede ba kong musimba?" Wa pa di ka kasimba nga, sige naman kag gidala namo. Kung ma'am, kana musimba bas ang musimbahan. Na mo gumisimbahan dito sa Lapu-Lapu dapit, kanang Old Bridge sa Mactan. First assembly na karon. Assembly man na sa una. Simba, magbike ra ko sa una. Sa diha nga sige kog simba, kay nagdako ko diha sa Biblia. Kaya akong papa pastor, nagdumalag simbahan. Diha ko nahimugso. Nahimugso ko nga ang papa nako pastor na. Naitabo, ako nakitaan nga kaniadto, ibin akong papa, ibin ako mga ginikanan, ibin ang mga tawo nagsangyaw sa panahon nga bata pa ko. Ako mismo makakita nga wa gyud sila mosunod pod sa Biblia. Especially sa paghatag. Especially sa pagtabang. Kay mahadlok man to si papa nga magwalig ikanapulo. Kay mawagtang man ang mga tao. Matod pa kung magwali siya upiring, awa na wagtang yung mga tao. Kay labi na nas kalisod. Maunay gikadlukan ni papa sa una. Munang wali ra gyud iha gugma, pagtuo gugma, kaluwasan, Biblia, gugma, pagtuo, kaluwasan, maura diha ra gyud na siya magulik-balik. Gugma mapasayloon, ang Ginoo maluluyon. Maghisgot na ganig kanapulo, adik gyud na niya mawali. Mawagtang lagi kuno ang mga tao. Munang siya mismo, ako makakitaan, ako mga ginikanan kanihadto, ako mismo makakita. Katong nagsimbahan pa mislaing simbahan, di ko makakita nga doon na sila gigahin nga kwarta para ikapulo. Kasagaran sinsiyo. Ang naitabo,
perting lisura gyapon among kahimtang. Dito ko nakamatikod nga sa dihang giwalihan ko sa Ginoo sa usa ka pastor diha sa First Assembly naman karon, assembly pa man na sa una. Niingon dito ang usa ka pastor, bisag kapila pa katuig, bisag daghan pang mga katuigan nga sige kag trabaho, pero dili gani ka musunod sa pamaagi sa Ginoo sa paghatag, sa pagtabang, labi na sa paghatag sa iya sa Dios, magpabilin gyapon kang inana ang imong kahimtang. Ngutan ako, magpabilin nga inana akong kahimtang, mamatay ra ko nga buy ra gyapon, katabang ra gyapon, maglimpyo ra gyapon aning kanal. Nya na ako'y pananglitan, na ako'y asawa, na ako'y mga anak, tiglimpyo ra gyapon ko ani mao ra gyapon, magkabulingot ra gyapon, nangalagad ra gyapon, nagserbisyo gyapon kong tao, nagyapon ko'y agalon nga tao. Wag yapon da iko'y kagawasan. So sige na kong simpa, sige na kong simpa. Nay kausa, nay nagwali, giwalihan mi. Sulay ang Dios, mahitungod sa paghatag, mahitungod sa kinapulo. Nangutang ko. Pagpangutang na ako, sige man kong ka-advance atong panahon na kapirtipong lisura. Ngutang ko. Di pag yung kautang sa akong mga kauban, kinapagod ko'y utang. Kaya nagpadala man ko sa ako ang ginikanan atong panahon na. Kaya naay sila gipa-eskwela. Kaya mo sabot, ako mo trabaho, dahil sunod sila na po'y, kaya ako mo'y utabag gasto. Lain na pong anak nila mo'y ilang pa-eskwelahon. Anya, pagkahuman ato, ako na po'y ilang pa-eskwelahon. Muna'y sitwasyon sa among kahimtang kaniadto. Puli-puli ko nung eskwela. Nahitabo mga kigsunan, kay dako magyukog hulam, di rin napugkus usa nga kauban ako nga ng hulam. Nya buot-buotan man. Isa bayre biag kodyon ha. Sige bayran tika, bayran tika. Maumag yun na ang pasalig yun. Pero wa gyud pug ko, wa ko makalingkawas ato nga wa ko kabayad sa utang, tanan na bayran gyud to. Nangutang ko ato kay aron doon ako'y ihatag. Dili ko malimot mga kaigsonan, nagbahay ko, dala ko og kwarta nga inutang. Bahay ko gikan sa Mabulo, agi og subang dako, kanang Antipulo, dayong Giso, mao man akong mga dalan diha sa una. Paay ko na, paingog ko simbahan. Pag abot dito unahan sa Mandawi, ngita day kog bikire. Palit kog 3 ka box slice bread. Kay grabe ang ako ang kadasig yun sa paghatag. Bahala nag inutang. But ipasabot, maglisod gani kog palit akong besti. Maglisod gani kog palit sa akong short. Ako ang besti, maglisod ko. Palit og sabon, maglisod ko. Pero nangutang ko. Palit na ko 3 ka slice bread. Pag abot sa simbahan, kuandahin ko kanang nibati ko kaulaw. Nibati ko kaulaw kay nakit-an man ako nga na ininaog sakyanan ya, gadala og kanang murag basket. Basket nga kuan ya, na mga prutas ana bitaw. Yan ay pinutos pag yun nga sidlak nga putos. Ulawan ako eh. Kay pagtan-aw na ako sa kuang gibit-bit, tulo ra man ka slice bread. Kay numdo man po ko nga bisag gamay, bisag unsa na ka gamay, basta kay kinasing-kasing. Bisag unsa pa na, dako, importante yun kinasing-kasing. But ipasabot, dili ni mo ikaulaw. Akong gibutas likod ang akong 3 ka slice bread. Akong gibutang. O niya, dili pa man kaay ko matumbaya sa mga tao kay kuan biya, daghang man kaay mga tao. Ang maong simbahan dako man. Nya gipangita nako ang pastor nga nagwali. Nagdala simbahan. Nya samtang nangita ko akong gibutang ang akong slice bread dito sa likod. Nya nilipot ko dito dool CR, may gani kay dito ni Agi. Ko pastor, morning pastor.
kanang nagpangurog ko nga ngayig tahuran. Morning, pastor. Morning. Abi niyo, pastor. Naagi ko ihatag, pastor, pero okay ra ba ni? Ako gitunol. Aksyon kong kurog nga aksyon tulos ka slice bread. Tulog ka slice bread. Yang gidawat, iya kong giampuan. Pagkahuman ato, kabalo buon sa. Nimbaro tong balibo. Pag abot yun nako sa akong agalon, niuli ko, pag abot dito, giufiran ko nila, paiskwilahon ko, pahumanon ko nila high school. Diha ko nag-eskwela, ni-enroll sa Urot High School, Night High School unta sa Mabulo, apan puno naman. Diha ko sa Abiliana, naka-eskwela, kay naamay bakante. Pagpa-enroll na ako, paglantaw sa card nako, paglantaw sa mga maestra sa akong card, gisodayn ko og section 1 diha sa Abiliana. Kay taas kuno kay kong grado, pang section 1 kuno akong grado. Kay by grade man to, kanang moadto ka section 1, by grade man sa panahon sa ako ang pa-eskwela sa una. Section 1 ko sa Abiliana, Nights High School. Unya, pag after high school, gitanyagan ko sa kong amo nga pa-eskwela og UV. Pero diha ko nag-eskwela college sa Negros Oriental State University. Daghan kayong offer. Tulola ka slice bread ang naas kong kasing-kasing. Sukad ato, wala na nako kalimti ang iyas Ginoo, ang para sa Ginoo. Nya dito gipaimbutang mga kaigsunan nga unsay naa nako kini akong kinabuhi, tanan nga ni nato gipasabot sa Ginoo hangtod karon. Gikan sa Ginoo ug para lamang sa Ginoo. Ikaw ug ako para lang kita sa Ginoo. Nganuman pinili ta nga mga katawhan sa Dios. Nagsunod ta sa gusto sa Dios. Nagsalig ta sa mga mensahe sa Dios. Nag-alagad ta. Nya gitudluan ta mahitungod sa pag-alagad. Roma 12 versikulo 1, grabe na kaklaro. Dapat maunay na hitabo sa atong ginabuhi. Kanang Roma 12 versikulo 1, ingon dinhi, busa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Ikaluy-an ra gyud ta. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad. Kana ganing buhing halad, murispan na sa minsay sa Dios. Ang halad nga buhi, murispan na, bot ipasabot, nakasabot na sa minsay sa Dios. Kung ang imong kinabuhi, buhi gani ng halad, nakasabot na sa minsay sa Dios, mubuhat na sa minsay sa Dios, mubuhat na sa pamaagi sa Ginoo, mo na'y tinuod nga buhing halad. Pero patay gani nga halad, igo ra nang moadtog simbahan, maminaw, muuli, magbisyo ra. Maubanay nakitaan sa imong kinabuhi, nagbisyo ra ka. Ikaw rin nanghilad sa imong kaugalingon. Ikaw rin nagtunto sa imong kaugalingon, ana. Buhing halad, balaan, makapahimot kaniya, mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. So naay tinuod nga pagsimba, naapoy dili tinuod nga pagsimba, simba-simba ra. Pangutana, nahitabo ba ni sa imong kinabuhi? Dapat nahitabo nis atong kinabuhi, dili lang sa akong kinabuhi, kundi sa imong kinabuhi. Buhing halad, kanang buhi nga halad, mo response yun na. Unsay pamaagi sa Dios, hala buhata. Ibuhat ba nimo ang pamaagi sa Ginoo? Kay kung gibuhat nimo ang pamaagi sa Ginoo, muani ka ana. Pero timan before ka muani, naagyo sa mga challenge, na mga pagsulay. Dili ka inigtanom, ani dayon. Mura ka anag BBM. Na okay, kakatanim pa lang namin, nakaani nami. Amo na nga, naaputaw yung mga vlogger nga, aning tanong po tuod dayon, pero anisad. Nagtanom ka karon, wala magpasabot nga, ani dayon ka. Dili oy, nagtanom ka karon, musakripisyo pa ka. Sakripisyo ka sa pag-atiman, sakripisyo ka pag-abuno,
Paghinlo, isa ka makaan eh. Diha sa pag-abono, paghinlo, muna nga time nga gisulayan ka kung makalahutay ba ka. Dili kay pugas karon, ani na po na yung hapon. Ulog-ulog na nga mensahe. Ha? Balaan nga makapahimot kaniya. Tinuod ba ta nga naghibahing balaan? Atong kinaiya, batasan sa atong Pinoyanan, sa atong pamilya? Balaan ba? Unya, nakapahimot ba ta sa Dios? Unsa may mga pamaagi aron, unsa may pamaagi nga gipakita sa Biblia nga tinuod tang nakapahimot sa Dios? Hebreo Kapitulo 3:16, ayaw kalimot sa pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo, kay mauni ang halad nga makapahimot sa Dios. Mao ba nay nakita nato sa atong pagkakristohanon? Nagtinabangay, buot ipasabot, gitabangan ka, mutabang sad ka. Si espirituhon ng bahin, gitabangan ka sa espirituhong bahin, mo na ingon si Apostol Pablo, kamo usab, mutabang dili lang sa espirituhong bahin, kundi sa material nga bahin. Mo na bitaw nahimugso ning simbahan sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Tungod kay dunay kasing-kasing nga nakasabot sa mensahe sa Ginoo. Di man ko katukod ani kung wala mo. Usagoy ako ang kwarta. Wala mo ko'y kwarta. Unsay na anak ko, mga kaigsuonan gikas Ginoo, kinsay gigamit. Dunay mga tao gigamit. Pero muli hoksad ko. Munang naa ko'y tinanom nga carrots, amote, mais. Naglubo po kong mais. Kinaaman po ko'y lubuon nun. Nagpagaling ko gaha atong may aging adlaw. Naanang may bugas. Nya kami nga naay bugas. Naanang po nihatag og bugas. Kanindota. Mao na nga. Kining natukod nga simbahan. Tungod ni sa gugma sa Dios nga atong naangkon. So diha pata sa pinili nga katawan sa Dios, sunod kaning harianong pare, ato nang diskason, sunod nga natong tigom, sunod natong live, ato nang diskason kay daghan kaing wala kasabot ana kanang harianong pare. Ato ning dili nato ni lamu-lamuon mga kaigsunan kining bersikulo 9. Apan kamo mga piniling katawan sa Dios, nakasabot naman ta kinsa ang tinuod nga piniling katawan sa Dios. Sunod natong diskason kining harianong pare, balaang nasod o kining mga iya sa Dios. Gipili kamo aron maiya sa Dios. Unya og aron magsangyaw sa pulong sa Dios. Tinuod ba gyud ta nga mga iya nata sa Dios? So muna atong hisgutan mga kaigsunan, sunod natong panaguban. Kaya oras na to, nag-irugman. Oras na sa akong pagpanimilit. Unya, atong oras alas 6:21 naman diri speakers na akong laptop. Diri sa akong PC kay alas 6:16. Diri sa akong cellphone, alas 6:15. Alas 6:17 ay. So diri murag late ni o murag advance ra kining ako ang laptop. Diri sa PC mura og insakto ra. Pag sit up siguro ni sa oras. So diri sa atong programa alas 6:17 na sa kabutagon. Sa atong sunod nga diskusyon mga kaigsunan, sunod nga ato ang hisgutan kanang maghisgot ta sa hari nga harianong pare. Ato nang hisgutan kinsay mga taong nahisakop diha. So ang tinuod nga katawan sa Dios, tinuod nga piniling katawan sa Dios, tinuod nga nahiusa kang Kristo. Kinahanglan nahitabo gyud na sa atong kinabuhi mga igsuon. Ako gyud nang klaro gyud diha. Dapat klaroha gyud ang imong kinabuhi nga tinuod gyud kang nahiusa kang Kristo nya. Dunay nay mga ilhanan na bag-o gyud ta. Dili kay wa gyapon batasan, labi na simbahan. Tinuod gyud ta nga bag-o, dili kay daan murag bag-o. Tinuod ta nga naay pagtuo sa Dios, nagkinabuhi sa pulong sa Dios, nagsunod sa gusto sa Dios,
Unya, nag-alagad, naghalad sa insakto nga paghalad. Manang naa sa Roma 12. Kanang tibuok kapitulo diha sa Roma 12. Dapat maunay atong makit-an sa atong pagpuyo sa kalibutan. Sa atong kaugalingon. Ako nagtuo nga walay nakasabot ninyo. Ang tanan nakasabot ug akong gipasalamatan ng Dios. Mag-ampo ta mga kaigsuonan. Kay doon na po'y buluhaton nga atong sugdan karon magkuan mi. Mag-communicate pa ko sa akong makauban. Paghatod nako sa ako ang anak nga to eskulahan, manawag pa ko sa akong makauban nga magkuan meron kanang magmasa meron sa stage. Magmasa meron sa stage dayong sunod ato amo tong humano file tong halublak kay ugma pa man kog makakuha halublak kay gahapon hinakutay mi og balas, graba, ugma pa man makahakot kog halublak kay nahutdan man ang akong komprahan ng halublak. So gi-schedulean ko nga ugma pwede na akong hakuton ugma ang halublak. So ugma sapon maka-file na mi sa stage karon makabuhos mi sa stage. Inaana ang improvement update sa ato ang simbahan. Kay kining maong simbahan naumol ni sa plano sa Dios ug ang instrumento ikaw, ako, kita ngaming tuo kaniya. Mag-ampo ta ug mag-inambuay ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imo mga pulong nga imuhang gipaabot kanamo diin tin-aw klaro namong nasabtan ang imong mga mensahe. Salamat o Dios nga imo ming gipili, imo ming gitaga ag higayon nga makaalagad kanimo, nga mahisakop kanimo imo mga katawhan, mga balaan nga mga katawhan. Salamat o Dios sa imong paghigugma, sa imong kaluoy nga imong gipakita sa among kinabuhi. Dindo na kay gipadala aron pag-atiman kanamo. Salamat o Dios sa walay huno nimong pag-amuma ug pag-atiman sa matag usa ug pagproteksyon ug pagpanalipod aron kami magmadaugon magmalampuson hangtod nga kami imong lalinon sa puloy-anan nga way katapusan. Bless kino matag usa, di nang kalipay kalinaw. Maoy maghari ug ang katagbawan kanunay magpatigbabaw. Di nang pakigdait kanunay masinatian sa matag usa. I declare blessing sa tanang panalangin nga imong gisgutan sa balang kasulatan. Among masinatian iining adlaw, ikaw o Dios mag-uban. I declare blessing right now in the name of Jesus. Amen o amen. Kini inyong suon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good morning. Blessed morning sa matag usa. Dalaygon ang Dios. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad magapagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,
Diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Hesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan